idlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay. Mass intentions offered September 23, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Cardinal Luis Antonio Gukim Tagle, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Manuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Cynthia Arnold Piner, Mark Bukiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angelibano, Valdebera, Willie Ligayo, Angela Sunday, Jesusa Servillon, Dayacamos, Erlinda Quirubin, Wilfredo B. Castro. Physical and spiritual healing of Mark Lester. For good health, deliverance, and enlightenment of Kali Balanga family, Liralo Biluso, Dennis, Ana Lunela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lunel, Dennis Bernardos Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Ronnie Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Diondri, Carl Darren Villamor, Edgar and Alan Villamor, Daisy Caballero, Roayan Bocado family, JC Nicolas Alilin, Mr. Roger Chai, Chisa Cristil, Fitzgerald, Janya Is Marie, Jersey, Rafael Berhelio Ocobello, healing of Era Ocobello and Esther. For safe delivery of J. Raya S. Fabrica and Riza Toralba. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Personal intentions of Plain Chan Cabusas. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadalan Destoa family, Tesing family, Messina family, Bertusio family, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie, Saint Paul, and Batillo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family, Bulyo family, Balanga family, Bocado and Roaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Miss G, Cando and Ortiga family, Laurente family, and Cabusas family, Ikit, Unat, Owen, Angel, Arnusa, and Ian Kramer, Janet Cuevas, Lane Johnson, Estrera and Lunis family, Calopi family, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal, and family, Estrella Hall-Bretter and Ligaya Biloso. Birthday of Heidi Macabinlar and Joshua Castro. 41st birthday of Annabel Montes. 21st wedding anniversary of Marlon and Filipina Opsima. Mass souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo Cesar, Giancarlo Michael Naon Matinda,
Joel F. Silas Jopiloy, Crispin Jr. Alex, Marne Ayapana and Francisca Junas, Yodinis Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr. and Sr., Antonio Yala, Oligario Madera Sr., Becto Romeo Raul Nicanor, Ernesto Pasita Julieta Rosa, Adoracion Magdaleno and Tilma Figura, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmundo, Clara Silveria Romolito Remo Bectory, Fernando Eloterio Bidasco Candido, Lydia Eugene Jesus Elizabeth Jamie Remy Lee Fong Crestituta, Betes Tomasa Servilia Lazaro Bernardino Ana Curita, Ronaldo Manoreña Paterno Belsiña Jr., Josipos Peregrino Imi Dioscoro, Zinaida Candelaria Daniel Eva Rolando Sr. and Jr., Maria Faustino Crisanta Pedro Nicolasa, Orlando Carlos Emiliano Jr., Justin Paul Hostino Paulino Sr. and Jr., Soledad Yoleheyo Rinaldo Nicolasa, Nesitus and Percival M. Beltran, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lem Sr., Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nolan Tapalis, Agustina Leria and Satorinas Leria, Juducia Dado, Placido Hugo Donato Alibel Severiano, Felisa Victorino Miguila Vicente Jr., Sheila Marie Angeles Ramon, Jose Jesus Juanito Eduardo Glina Julius Francisco, Rosila Basilisa Placido Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Jethro Iriñeta Macario Policarpa, Hostina Hanibar, and Gideon. Alexander Sr., Primitivo Urbana Calixto, Elinita B. Humphreys, Anisita, Ricardo Gerardo Lucia Binancio Sr., Enriquito, Jose Pora Constancio Elina Susana, Esteban Michael Douglas, Godofredo Anjoscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Jr. and Sr., Maria Eling, Julian, Rusa, Suitonio, Renato, Berti, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rodi, Kunching, Felix, Sotira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Obito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, and Pedro, Maria Idna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Chads Lee, Lucio Bungtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis In Atilano, and Luis Biluso, Chudura and Gabino Ravina, Jose Resalina, Banji, Manuel, Temestocles, Nenfa Hernandez, Ruben, Tony, Chandra, Elmer, Bob, Obit, Benjamin, Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Loreto, Ronald, Ricardo, Lita, Reneldo Sr., Elsie, Elpedio, Maria Victoria, Noime, Rofeno, Raimunda, Erineo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernardita, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Ingrid Medallo Cypert, Flor de Liza, Merly, Norma, Liman Jr., Robustiano, Ismaila, Margarita, Rosendo, Matilde, Vicente, Rosalia, Romicart, Rosalinda, Guillerma S. Nieves, Tutimo Sr., Eusebia, Martín, Francisca, Nicasio, Pacincia Laurente, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Christine Laurente, Pia Ubas, Jesús Filósofo, Joy Filósofo, Boy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Gina Ablaca, Joy Ablaca, Cesar Bacason Sr., Gloria Gabinete, Jose Jesusa Amado Emilia, Norberto Roque, Giling, Braulia Mantoa, Salvador Mantua, Pilaria Tabucanon, Ignacio Tabucanon, Silveria Cabusas, Ramon Fe, Teresa Bima,
Alfonso III. Perla Panfilo Maria Teresa Nicolasa Ninita Artemio, Catalino Anesita Manuel Edin Edwin Meridon, Bibi Cabanos Hermogines, Frederick Casey Lawrence Lito Nina Romulo, Perla Loida Frankie Auring Hercules Mary Hernan, Celso Eulogio Boni Cerelo, Selberia Anacorita Belinda, Binch Alice Agustin, Corazon Luz Lolita Josephine, Kerimon Edith Max Francisca, Sheila Marie Rizal, Silsa Edelberto Laurencia Honorata Bonifacio, Maria Arsenio Inocencia Marie, Elmo Pabilando Sr., Maria Lovelia Enricano, Teofrida Claudio Andres, Constancia Rosita Enofredo Pedro Lourdes, Paulino Perfida Adelaida, Simeon Francisca Alejo Miguel, Margarita Laurencio Anastasia, Oster Berto, Emiliana Delfina, Betty Talaban, Angeline Talaban, Alfredo and Edgar, Eusebio Victoria Leopoldo Agnes, Manuel Rosario Mateo Teresita, Emilia Paula Carmen Luncia Felomina Epifanio, Saturnina Rodolfo Jesus Juducia, Inday Abyang Nesturia, Aldigunda Enrique Anita Ophelia Rusa Dominga Alan Pil and Ikong, Martin Melchor Jr. and Sr., Henry Alipia Margarita Jerome Sotige Carmen Quijano, Danilo Villacampa, Jocelyn Quizon, Darlene, Joel, Daniel, Jane, Ananias, Edwin Reyes, Felipe Inot Jr., Ambrosio Asuncion, Lizelle Cervillon, Brent Macaldo, Emerito Dayacamos, Joheida Bonifacio, Tomas Julio Magdalena, Zacarias Esperanza Marcelino, Benvenido Gaudincia Macario, Luis Adoracion, Alejandro Claudia Fausta Gleseria Dalmacia, Lucia Margarita Giseline, and Emerito. Ramon Jr., Lucia Pablo Fernandez, Lucio Fernandez, Bibiana Alcorda, Carmen Otec, Edison Bailon, Alexander Quizon Sr., Lorenzo Susana Calvin Jr., Mark Joffrey Ninita, Mark Jr., Pedro Mercedes, Domingo Ignacia Isadora Antatay Hakoy, Hamlet Sr., Lilia Angelina, Bienvenida Winston Erma Petra, Andresinho Rayan Emily Blando, Edson Anita M. Mercado, Chelly Florence Hosor, Demetria Florentino Alejandro, Leonardo Mario Lina Claviana, Felix Quirico Sr., Perpetua Avaya Concepcion Manoreña, Wilfrido Romeo Manolito Nicanor Cornelia, Rinaldo Seferina Ben Andres, Tiborcia Efren Andres Jr. Nolasco Jr., Jocelyn Susan Hinica, Belinda Carlito Anesos Fuentes, Peyo Basilisa Fausto Rosario, Sergio Lucas Renato Añolina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Erlinda Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Maria Fe Centellas, Erlinda Hospicio Sr. and Jr., Bandilla Edelberto Amado Ricarda, Hanili Presentacion, Miguel Jose Sr. and Jr., Marcelo Dolores Lorito Casinciano, Nicanora Leon Arthur Coni, Augusto Cesar, Wilhelm, William Alexander Peter Saldi, Gloria Silsa Chawa, Bernadette Marcos, Patricia Romeo Ernesto, Valentin Colobio, Tomas James Undag, Vector Jimeno, Dennis Tabuada, Hermogina, Guillermo Michael, Josepos Viñalon, Austin Rebolledo, Jerónimo Cruz, Esteban Magallanes, Carlos Layam, Arlen Vasquez, Armando Fortus, Rosario Dano, Buenaventurada Dano, Lorenzo Carles, and Paterno Gakayan Sr. Birthday of the late Lina Manayaga and Miguel Lucero Sr. Death anniversary of Eulalio Rodriguez, Primitivo Lasea, Rico Padayhag, and Leoncio Navarro. Death anniversary of Paul Anwar Villarreal. 13th death anniversary of Earl Hardin.
28th death anniversary of Marino Rusas, 7th day novena of Ricardo Gatcho Sr. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupils, and benefactors, all deceased Pilmosa Guards staff and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Palihog manindok. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog nato si San Pio o Padre Pio, usa ka paring Cappuccino na natawo dito sa Italy. O gihalad niya sa Dios ang iyahang tibuok kinabuhi alang sa mga pobre ug mga masakiton. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayog pasaylo sa atong Dios nga maluluyon. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga nagbuhong sa mga santos
nga si Padre Pio sa diwa sa kamatuoran o sa gugma aron atiman sila sa imong katawhan. Itugot nga sa among pagsaulog sa ilang pangilin, makasunod kami sa ilang panig-ingnan, ug ang ilang pangaliya makatabang unta kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon sa mga panultihon. Tumanon gayod sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang ni adtong mudangop kaniya. Kun moingon ka nga nagsulti siya sa wala niya isulti, ipailagayod niya ang imong pagkabakakon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang. Ihatag intaon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong o bakak. Og ayaw ako himuang dato. Ni kabus. Hatagi lamang akong kalanon nga igo ra ako sa akong gikinahanglan. Kay kun hatagan mo akog sobra, tingali unyag mo ingon ako, nga ikaw wala ko na ikaw kinahanglana. Apan kung kabus usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat, ug mapakaulawan ko ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubag. Ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaa ka nako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang balaod sa imong baba alang kanako mas bililhon kaysa linibo nga bulawan og salapi. Tubag, ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. ang imong pulong, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, malig-on kini sama sa kalangitan. Sa tanang daotang dalan, gilikay ko ang akong mga tiil, aron maampingan ko ang imong mga pulong. Tubag, ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. pinaagi sa imong kasuguan, nakab-ot ko ang puangod. Busa, gikayugtan ko ang tanang bakak nga dalan. Ang bakak gidumtan ko o gikayugtan. Ang imong balaod, akong gihigugma. Tubag, ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Palihog manindong alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya, iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. Ug bisan diin nga ang mga tawo dili mudawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Nagpadayon kita sa paglakaw uban ni Jesus pinaagi sa pagtambong nato niining santos nga misa. Sa mga niaging simana, gipamalandungan nato ang ebanghelyo ni San Lucas. Ug tungod niini, mas nailhan nato kung kinsa si Jesus sa pananaw ni San Lucas. Karon, kining bahin sa kasulatan, nagpakita ka nato nga si Jesus nagsugo sa iyang napulog duha ka mga apostoles isip ilang OJT, on the job training. Kung makahinumdum kamo nining niaging Domingguha, nadunggan nato ang sambingay sa tag-iya sa parasan. Tungod kay daghan kaayo ang trabahoon sa parasan, ang tag-iya nangontrata sa mga magbubuhat o trabahante sa lain-laing oras sa tibuok adlaw, sugod sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Karong adlawa ang maong sambingay nahimong tinuod. Si Jesus samtang nagserbisyo siya sa katawhan na mangunan niya ang pagkadako sa iyang misyon. Daghan jud kaayo ang dapat buhaton aron ang mga tawo matipon, maghinulsol ug mubalik sa Dios nga atong amahan. Ug bisan kahibalo siya nga isip anak sa Dios, aduna siya gahom sama sa amahan, nagbuot siya nga magpabilin diha sa iyang kahuyang, isip usa ka tawo. Aron mapaambit niya sa iyang mga tinun-an ang iyang gahom isip Dios. And so in the passage we heard today, we see him sending the 12 to various towns and villages. Kining mga lakiha nakig-uban kaniya sa dugay nga panahon isip iya mga tinun-an. Isip mga passive observers sa tanang katingalahan nga iyang gibuhat. So I guess Jesus must have felt it was time for them to be immersed in the apostolic work and to apply what they have learned from him so that they could have an experience of what it means to be actively involved in his mission. Therefore, after having shared with each of them his great power as God, gisugo niya sila aron magsangyaw sa maayong balita ug magbuhat og mga milagro alang sa mga tawo.
Ug mao ang nahitabo, ang napulog duha ka mga apostoles nilakaw, nagsangyaw og naghimo og milagro. Gisunod nila ang mando ni Jesus to travel light, bringing with them nothing except the bare minimum needed. Kay nasayad man sila nga ang dapat lang dad-on sa ilang misyon walay laing kung dili usa ka kasing-kasing nga puno sa paghigugma sa Dios. Karong adlaw gisaulog nato si San Pedro. Si Padre Pio, dili San Pedro. Si Padre Pio, usa ka buutang paring Italiano. He belonged to the order of the Friars Minor Capuchin. And now he is being venerated in almost all parts of the world for his holiness and the miracles he performed. From what I have read recently about him, I discovered that as early as 5 years old, he already wanted to devote his entire life for God. Natawo siya sa tuig 1887 sa usa ka pamilyang Katoliko. Samtang gamay pa siya, nag-serve na siya sa misa isip usa ka altar server. Usa ka adlaw, samtang naminaw siya sa wali sa usa ka Capuchin friar, naigo siya pag-ayo og nakahuna-huna nga mosulod sa Capuchin friary. Busa sa edad nga 15 anyos, nibiya siya sa ilang panimalay og nahimo siyang novice sa maong kongregasyon. Despite the many obstacles and trials he met along the period of his formation, he persevered in his vocation and soon got ordained as a priest. He exercised his priestly ministry with a heart burning with zeal for souls and passionate love for God. He is known for having received the Lord's stigmata, which he quietly endured in union with Christ's passion. The stigmata was a wound in both of his hands, like the wounds of the nails on Christ. And despite undergoing many more trials and sufferings, even from church authorities, Padre Pio did not give up serving the Lord and the church, but generously and selflessly served God's people, especially the sick, the penitent sinners, and the needy. He even had a big hospital built for the poor in the year 1956 in a town called San Giovanni Rotondo, Italy. There, he died in 1968 at 81 years old after having suffered the pain of the stigmata for 50 long years. He was canonized a saint by Pope St. John Paul II in 2002. Brothers and sisters, may our Eucharistic celebration today in honor of the saintly Padre Pio move us to become more and more actively involved in the mission of the Church for the total well-being of humanity. May we also learn from Padre Pio to travel light and to leave behind what is not really necessary except to have a heart passionately filled with the overwhelming love of God that comes from our experience of being with Jesus every day. God is good, sobra, sobra, sobra. Palihog manindog. Atong pangayuon karon sa atong amahan ang atong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong inahang simbahan, nga iyang labanan kanunay, ang katungod sa mga tao nga gilupigan, magampo kita sa Ginoo.
Ginuodungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mawala na ang mga panagbingkil, aron sa kanunay maghari ang tinuod nga kalinaw, kahiusa o panagbinatiay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga natapta nining COVID-19 virus, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nanag-una kanato didto sa laing kalibutan, nga maangkon ang kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dawatag, Amahan, dungga ang mga pag-ampo ni ining imong mga katawhan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa imong katawhan aron sa among pagpasidungog kang San Pio sa Pietrelcina, makadangat kami sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga masadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi.
Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuod gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog manluhod. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tana ug kan-a ug kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kaihuusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manindog. Kitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Oh
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga assirit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of a Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nawa
Palihog manindog. Mag-ampo kita. Kami nga imong gialimahan sa balaang kalanon, nangayo kanimo makagagahom nga Dios, nga sa among pagsunod sa panig-ingnan ni San Pio sa Pietrelcina, magmaunungon kami sa pag-alagad kanimo o pagigugma sa tanan nga uban sa gugmang walay sukod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. San Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate.
Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang mga instruction sa mga aseres. Ug sa atong pagpamauli sab karon, by rose or by pious, kay wala man maka-scan ganina. So, mamalihog lang mi by rose or by pious aron sa pag-scan inig-exit. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.